Hello mga kapobre, for today's video, magsakay mi kabayo madumi sa tabok kay managa mi og saging lungagon pamahaw kay mi bugas. Bitaw kini nga saging mga kapobre og wala bitaw mi bugas sa una or walay kardaba nga saging kini nga saging among lungagon. Pakadung. Kay ka? Unsa di ko oy? Oh. Dila. Le. Aris kutil. Aris tunog sa kutil. Asa hinay. Ana di man kabulumlukso. Hunat bodong, hunat ba hunat? Ay tidak ka manu biasa sabi sa diri oh. Siapa drivon? Suka dai. Nagiglay. Sa dong. Bilangkan. Inay bilangkan. Sa. Oh. Melayat dong. Aray. Ito padulong ha. Ayaw lang guniti, palakwara. Kau dah lah ni dah. Kajutan dong. Pare. Dito. Ha? Unsay diligan ana? Hoy. Kakang Linda. Ayaw, hinaya ra. Rika ka hinaya na. Ayaw kay biraha, sige. Nali ka man ngubot. Tanay ra. Gi. Ayaw mo. Na. Mahag. Dili eh. Diri sa akin kamu dua deh. Medyo man siya. Ako bisa mag-drive siya. Ya disibuk imong bag dong. Ikaw dalas bagday. Bag. Ako wala yung pilo siya Dali kay managa patag saging, ha? Siya Tekan kay kang pilo. Ah, may mayroon. Ano? Sibuk gamay dong anak. Sibuk gamay dong. Ayaw glukso day kay makuhaan dito kadapit dayo katong nay saging dayo guyura sa day. Eh. Anay. Ada tu sana lubi. Ho. Oh, Bili dong, ikaw dala ni dong. ada nang pisi dong. Sibuk gamay dong, kaya wala ko yung pilo. Ayaw kay pabugati daya. Sige. Anak ng kabayo ulit. Ana. Dong. Hey. Ay lang kay sita ka hinay lang. Iitin ka. Asa mo day? Magpaligo may kabayo. Amo agi dara man oh. Tari man tapos may. Oh. Sa Ana. balatan mo iro dia. Amay day. Yes. Dai bilin sana dia kay magkuan sa ta. Tigway sana dato dong. Itigway sana day kay managas tag saging day. Ama yung buta ni gilay yung sundang. Pangita da day. Nada sa sulod. Wala pa ng panty ni gilay dire. Ari dito. Lah, libos oh. Dong. Lungog na ti. Ha? Lungog na. Mga kapobre, kuhaan naman ni kaya mong lungagon. Idol, dai. Ano nga saging? Na. Oh, kana nga saging mga kapobre. Kuhaan na to ni karon kaya tong lungagon. Tumig suba, mapaligo kabayo, wala may balon di. Nga tulong agon.
Ay, ipakita sa konday. Iya. Ikaw, kamoy ana ni Cookie. Dari na ka na ibutang. Eh. Kubayo. Murag kabayo. Aray ko. Sige. Dua-dua din niya gamay. Dari mo, ako bede. Ako na litig duot. Kamoy kuan. Ako na litig duot. Kamoy salo ba? Tag na ninyo ha. Tag na. Kuan bunga ha. Sige. Apa pa? Saan sa gingan? Ay, ako am din tinan to una. Ako am tinan. Katong diri pa ko nagpuyo. Kung muna ko balay dong ay kantan baboy. Saroy, sadam. Dari kong kawi day ke. Am to dalon day. Dagto, dapit sa balon. Nila dong. Kaya na tag iya dong. Dali ko masak. Dili ba kay pagdali dayungi ko kay masakpan pag tag iya na mga priso mapatawag di ataan. Na. Pagdali kay wa pa tag iya na. Natakluban noon sa Bahalag saging basta naka-hold dress. Day pasana day kay ikaw dako-dako tiyan day. Day sayang kay akong beautiness ani day. Pagdali. Ikaw may dako-dako. Kami mo padadon nga anemic me. Na. Evergreen eh. Lukso day, di ko ba kabayo mo kambar na. Ay day. Kapon, ito na si Inday. Kamera day. Bidong be, gana ra dong. Hindi gani. Kasulay naman ni mga kapobre ug lungag ingani nga saging. Muna siya tindok. Tindo. Ano siya nga sige nga day. Kadapa. Oh, baba. Kadapa. Pareha lagi na. Lakatan. Lakatan. Asa ba pas cookie kay lang sige nga gani dong. Ay daba. Diri siguro ta Alunsing. gagmay kay Gani. kuan masigo, di man masigo gud. Uy, ulit tubig no. Dong. Kabo mo. Ulit to pa mate ko unon lang libe. Ala. Kabo sige, kisa Lang libe tanang isa galon dali. lungag mi diri Ko may. tay sabaw. Alingi sa pudmidaan day. Sabaka babalik mo dayon day. Sige. Ulay Dali. Move. Pagkapit mo gimnonon lang prinsip day. Ay nagbalik te, di mo ko ano, di ko Kapobre pasali. ani. Ha? Di ko pasali sa tubangan mo karga. Asa ang Tubig. sana? Hmm. Sa day tunga ra. Eh sa tunga ra. Ay ilim nun ta mong unahan di ko wala tay imnon. Ha? Ilim nun. Oh, kanira. Kanta mag-atang. Buwang ka rin. Sabi, nang sa mali ko. Ano ba? Aw, mugas-mugas ang guna. Pagdali na dum, ato na tadong. Ge. Isog mo kay kaday. Dugay kayo, bulubulot yung tubig. Dala itong sudlanan. Lord, lalom. Ligday, maglumad ka kapag. Dali! Ligday. Maghaling ta. Amang lighter. Ano na babaw? Man. Oh. Ah. Ni Kwan. Yung maman mo. Isko. Pagod ko jacket lang. Layo ba niya itong lighter? Wala ka pobre. Dere. Haling sakta. Ano ikay bugas-bugas? Wagod ko itong sa amin doon, sa kusina. Bugas-bugas. Siguro ko bilaran ni Dayon. Ha? Sige po, dugay mo ko matulog. Tagal sa imsin. Taga lasun siya asa magkamangwakwak day. Dara na mag-Facebook. Tako kay dari mo kuan ay buni. Ay, yati ram, abot yung bunit sa naong day. Lain jud. Jung, kay Jung. Dali dong.
Tubig. O kayo eh. Nah, lagi. Namsa ka eh. O kayo ah. Ang kabay deh, sa kabay deh. Ay, dali dong! Tanaw deh, gibuni siguro ka deh naggamit pa katong pagwapa deh wala na. Gamit mo. Eh, ngano man ang naman ay ibuni mo naong. Naumin. Ano ka maniday? Uli maniday! Yati ka day! Agay. Agay, maglungag tagsagi ko mga kapobre. Hindi ka, tawa di ko prinsip pa nito. Bato ko dito, yati ka. Agay. Tanaw na tog nang liki na baluto na siya. Ay, nang liki na mga kapobre. Wa na. Nang liki na jud siya day. Gani, tama sa kong liki. Kung dili magtuod, wag giliki. Elang lat lata, malata na siya. Kita pisan gas mong kamuta hugaw gyud. Oo, lami kayo. Mura siya kamuti. Ami mga kapobre, tayo ninyo ni. Saging lakatan, mahinog mo siya. Okay ra kaya. Labo pa ni siya sa kuan kadaba. Ami. Pina na tog putumaya. Kape.